King David once said in the book of Psalm 103 verse 1. Ingon siya direksyon, "Bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Bless His holy name." Usa kay gayon igsoon si David ning ingon sa iyang kagalingon, "Daiga ang Ginoo kalag ko. Daiga ang Dios murag iyang gidasig ang iyang kagalingon," no? Ingon siya dire, oh, "Bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Bless His holy name." Ug ang tanan nga naa nako sa sulod or sa sulod nako, daiga ang Ginoo. Kay ani nga time igsoon, siguro si David naa sa kauga sa iyang relasyon sa Ginoo. Ani nga time nag-dry ang relationship ni David, ani nga time. Mao na nga gusto siya madasig, di siya ganahan nga magluya sa pagpangalagad sa Ginoo. Di siya ganahan igsoon nga mukang siya sa Ginoo. Di siya ganahan nga mo disconnect siya, nga laayon siya sa pagpangalagad sa Ginoo, no? Laayon siya pagpamalandong sa kaayo sa Ginoo, laayon siya sa pagampo. Mao ni nga ani nga time igsoon, si David may nagdasig-dasig siya ang kagalingon. Ingon si Haring David, "Daiga ang Ginoo kalag ko." Amen. "Bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Bless His holy name." Tanan nga ni anak ko, daiga ang Ginoo. Ayaw mo pag luya-luya. Kaya sabi niyo Migson, ngano man. Kay sakto ni si David, dili man gud igsoon sa tanang panahon dasig ta. Nay gitawag og dry season sa atong relationship ni Lord. So kinahanglan ta nga kita may mudasig sa atong kagalingon. Nay mga panahon igsoon nga wala nay tawo mudasig nato. Amen. Wala na tao mo encourage na to niya og magsalig lang ta nga dasigon tas ubang tao, dasigon tas atong mentor, atong leader, atong pastor igsuon. Oh, di magsilbi na, no? Dili tanan panahon na mo dasig na to. Just like what happened to King David, ingon siya, "Bless the Lord, O my soul." Iyang inankalag ko, daiga ang Ginoo. Hinumdumi ang iyang mga milagro nga gihimo. Hinumdumi nga gipasaylo ta sa Ginoo sa unsa may atong mga dagkong kalapasan. Hinumdumi ang iyang kaayo nga gihimo. Kay nga na maguna igsoon. Sometimes ang makapaluya na to ang mga unanswered prayer. Sometimes ang makapaluya na to sa pagpangalagad sa Ginoo anang kana bitong mga sitwasyon nga sakit daghan tag problema. But all of a sudden, sa dihang atong mahinumduman ang mga gihimo ni Lord nga milagro, ma-refresh bitaw kalit sa una nga grabe sa panahon nga grabe ko kalisod, sa panahon nga lulong kay ko sa makadaot nga bisyo, apan sa niduol ko sa Ginoo gibag-o ko day time nga grabe na Judith na namo bayron nun sa utang naningil na pero gitagbo sa Ginoo kalit. Kana bitaw mga milagro nga nahitabo sa atong kinabuhi. Once ato nang mahinumduman, murag ma-refresh nato. No? Murag bitaw ta og malig-on, madasig, murag mo kalit og kabuhi atong pagtuo. Amen. Mo ni si David ning ingon igsoon nga forget not all his benefits. Ingon siya nga forget not all his benefits, no? Og hinumdumi, no? Ang iyang mga gihimo, mga igsoon nga maayos tong kinabuhi. Kay kabalo si David igsoon nga once makahinumdum ta sa mga milagro nga gihimo sa Ginoo tong kinabuhi, nga panahon nga watan niya pasagdi, sa panahon nga iya tang giayos tong balatian, mura bitaw og mabuhi atong pagtuo nga naluya, tong relationship nga nagdry, no, tungod sa mga grabing pagsulay, mukalit siya og ka-alive. Amen, ma-encourage ta. Mo na mga igsoon nga even day si David nga gitawag og a man after God's own heart, no? Day panahon day sa iyang kinabuhi nga iyang gidasig iyang kagalingon siya mismo, wala siya nag-agad og tao. In other words, igsoon ang pagpangalagad ni David sa Ginoo, pagsunod niya sa Dios, wa siya nag-agad og tao. Manong sa panahon nga naluya siya, iyang gidasig iyang kagalingon, "Bless the Lord, O my soul." Kalag ko daiga ang Ginoo. Tanan nga aniya kanako daiga ang Ginoo. Hinumdumi ang iyang himo nga maayo sa kinabuhi nato. Murag something nga na bitaw igsoon, no? Mo na igsoon nga kani nga message ning impact nako ni. Why? Because it is not all the time nga naay mga tao mudasig na to sa pagpangalagad sa Ginoo. Labi na sa panahon karon nga grabe ang kalisod, krisis, no? Daghan kay mga grabe ng panghitabo, grabe kadautan ang kalibutan. So kinahanglan nga dili ta mag-agad sa isig ka tawo nato magsalig og tao. Kinahanglan kita igsoon mudasig ta sa atong kagalingon. Atong dasigon
Atong i-cheer up atong kaugalingon. Amen? Like David, ingon siya, bless the Lord, O my soul. Kay aning time naluya siya. Aning time maybe kinanglan siya og encouragement, pero why mo encourage niya? Kay tanawa igsoon, kung aning nga time naapay mga tao nga mo encourage ni David, dili unta siya magdasig-dasig siyang kaugalingon. But why is it nga si David ningingon man, bless the Lord, O my soul, siya may ningingon? Tungod kay aning nga time maybe wa siya taong kaduolan. Aning nga time si David walay tao nga mo comfort niya siyang problema. No, mura bitaw og gitraidor na siguro siya sa iyang mga, let's say gibiyaan na siya, or maybe basta wala siya kasumbungan sa iyang problema. Si Lord lang mao ning ingon siya, bless the Lord, O my soul. Iyang gidasig ngano man kay di siya gusto nga malayo siya sa Ginoo. Amen, di siya gusto igsoon nga mukang amo distansya sa Ginoo. Mao nang si David mismo na ning kamot bisag way hingdasig na ning kamot siya nga muduol sa Ginoo. That is why usa ka reminder nato mga igsoon, dili sa tanang panahon ay mudasig nato. Kung atong kadasig mag-agad og tao, kung kanang tigdasig nato maluya na maluya sad ta. Apan kung imong kadasig nag-agad kanunay sa Ginoo, nya ikaw pud ka mao ka mudasig sa imong kaugalingon igsoon. Like what happened to King David, then dakong posibilidad nga gahi ka maluya. Dakong posibilidad igsoon nga taliwala sa mga dagkong unos, dagkong problema, madagma man ka pero mo bangon ka, mo padayon, mo abante ta. Ngano man kay nakakaton man ka nga bisag walay mo dasig nimo, ikaw mismo sa imong kaugalingon naning kamot ka, because at the end of the day kabalo ka nga ang kaluwasan individual. Ang kaluwasan di mag-agad sa tong isikataw nato, kundi ang kaluwasan kita tagsa-tagsa matubang sa Ginoo. Igsoon kung nibati mo kaluya, ako sad nay mga time nga ning bati kog kaluya, but the moment nga maka-feel ko nga nagluya man ko Lord, no, muduol ko sa Ginoo through His Word, mamalandong ko unya, magdahig ko sa Ginoo, magampo Lord, i-repress ko. Kay di ko gusto nga mukang aw mo distansya nimo. Kay nga naman, once mukang aw mo distansya tas Ginoo igsoon, kita may tukbonon sa yawa, delikado tang yawa igsoon, naglibot-libot na nangita na siya og higayon nga makaatake na to. Mao na igsoon nga ayaw tagaig lugar ang yawa. So sa panahon nga magluya ka sa imong papanglagad sa Ginoo, pagtuon dasiga ang imong kaugalingon. Bless the Lord, O my soul, duol sa Ginoo. The moment nga it's really hard to pray, then pray harder. Sa panahon nga lisod kay ampo paning kamot nga mo ampo ka, di ta mag-agad sa isang katawo na to. Kaya what I have said igsoon, dili ta nang panahon nga naay mudasig na to. Kinahanglan kita makakaton pagdasig sama sa ubos nga lagad sa Ginoo nga si Haring David. Sa diyang nibati siya kaluya, nagdry, siguro yung commitment ni Lord niya, ni need siya comfort. Iyang gingnan yung kabalingon, giwalihan niya, bless the Lord, O my soul. Dayga ang Ginoo kalagko. Amen. Usa kagamay pagpahinumdom nining mabungahong kahaponon. God bless everyone. To God be all the glory.